sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Hernan. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Hernan. Muha na niyo. O, unsa man di pa? Cellphone. Sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na na. Ako lang lang gipalit aron na kay magamit sa imong pag-eskwela. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig pang huwam. Malakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo'y signal din sa ato, good. Na, hala sige, ayaw pagpagabi ha. O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Kinahanglan na pa kumuan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako'y cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Mananghid unta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-unsa magkas Davao, Mubakasyon ko sa ilang tiya na Bilma. sa akong igsuon. O, good ma. Kay malipay ba tos tiya kung muadto ko sila ha. Naon sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyan, ha? dili pa kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha, ngawa pa'y klase. O, ma. Uy, ang ako man dining gwapo nga pag-umangkon. Uy, dayon dong, dayon. Pamin ako tiya. Ay, pastilan pagkabuotan, gudi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay ka dito sa bukid good. Maayoy noon, aron ako'y kauban din he. Induta din his ilang tiya Bisag unsang orasan na signal. Mag-Facebook ka bi. Unya, mang-add ko aron na ko'y daghang mga friends. Hala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Murag familiar lagi na ako iyang naong. Familiar sa kanang ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria sa ka? Ako, masad, taga Santa Maria sa ko. Bantog ready ay. Oh, silingan na dita. Jel, okay ra nimo nga samok-samok kon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan, Muna'y tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawaganay. Na-in love na ko nimo. May chance ka ko nimo, Jill. anya akong sugton ti ka. Dili ko naman pasakitan.
di ka na mahitabo kay love mo kita ka. Bantay ha. O lagi. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Angel. Salamat kay kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta, Heart? Kinsi mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan na ko nga, manaytab ka na to. Ganahan ko matawag ni mong Heart. Ang buot pasabot na nga, Heart ang atong call sign. Oh. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawagan na Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na ini mong tawag na ko? Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Mao ba? Kung nanakosbay, di na ko makachat ni mo kay wa may signal sa amo gud. Wa to po bungtot. Sige lang. Magkaabot na ko kung kano sa ka mo kontak na ko, heart. Ah, salamat, Heart. Kay, musta mo, Oh. Bert? Gusto naman yung bakasyon, Bert? Okay ra mga part. Nalingaw ra ko dito sa ilang tiyo. Yay, usab naman ka, Bert. Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab niyo, Bert. Ma. Hindi ko kayo ni taas. Saba di ay. Lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, Lagi, Hindi ko lagi ka, Bert, Yung taas. Hindi ko Huh? yung mata, yung taas mong liog. Ah. Saba di ba di? Huwag yung lami ng komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong gabi eh. Laag ta. Ha? Nga naman ba eh? O kalimot ka nga hapit naman ang pista din sa ato. Naay diskuron. Oh. Ha? Manglag ta. Kay naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, saan ka diha? Bay, nakoy nakita nga chicks. Sure ba? Lagi. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige bay, kumpati diha. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon. Hi, miss. Hello, Pwede makikila-ila ni mo? Ako dahil si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Wapa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay ra nimo nga manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladag mo ingon ka nga preskor kay ko. Kay bago ba na nagkaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero adurang gud gyapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Unya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagit ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo na ni ang inyo, Lin? O, Hernan. Dali, dayan diri. Ay, di na ko Lin eh.
igor ko nga nihatod nimo. So, mapauli na ko ha? Ayaw pagpauli, uy. Di ka nimo papaulion? Gabiin na baya. Siba kong maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, sud na dire. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw. Asam ka to. Tapad ko nimo. Mahadlo ka na ko? Di man. Dugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Pwede eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba nimo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede mo gakos ko ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ko ni mo ha. Hoy, ingon ka mo gakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun ito nga. Nagtapat ang itong lawas. Nina. Hernan. Manin pa sa pilang ko sa kumpwato ni mo. Di naging mapugngan. Mylene! Mylene, oy! Bago na, oy! Buntag nung day. Mylene! Ay! Ganun kay ba ni mong ibangon? Ay! Hala! Kinsa ka? Nga nung ka sa kwarto sa kong anak. O ganun nagdood mo. Ma? Mylene! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kisa nila lagi ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasaan mo pa? May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga manubag ka sa gibuhat mo sa kong anak, ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Ha? Kaslunon ka? Oh, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito ko makatuog ug may nahitabo na mo. Ug nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi sa iyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Ganun gibuhat maniliwan ako, Hernan. Ganun ay mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imong pag-eskwela? Muundang na lang ko ini. Kay makitipo naman ako sa Maylin. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa. Magbuwag na lang ni tayo ni. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O niyang ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman gyapon ta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mong kasal. Mahimo ba nga
mutambong ka sa mong kasal? Sure. Hindi na gid kapukan. Maminyo na gid ko. Ayon mo ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Ah, si Angel ka lang ni kanta. Ah, kalain sa akong ipati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong ipati. Nainay ka na ni. Kinahanglan di na ko maguna-una ni Angel. Kay maminyo na ko karon ka, Maylin. Gamay na lagi og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak nami. Dinhin na ng kutob, og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mong kaagi gibatan udo sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, nakang salamat sa inyong pagpamina.